Ano gitawag og mansinitos ang lakailaan ni makaingon nga yami kaayo kay dagko siya mga kaasidik ug imo ning usapon mura kag nag-usap og bas nga templado tamis kaayo sa una sa bata pa ko mga kaasidik kusog kayo kumukatkat sa mga ingon aning punuan sa mansinitos bisan pag unsa kataas unya sukad atong nahulog ko sa mansinitos ni Manauling dito si mama nakabantay nga magsige dai kog saka nya gistoryahan ko ni mama nga hingon si mama mukaon dai kaning mansinitos di ka hugawan di ka luuran nga kani bukog ni sa tawo. Unya ang punto di sa istorya ni mama mga kaasidik ang kanada ay kunong mga mansinitos moturok ra di ay kuno na diha sa yuta basta ang yuta na patyan og tao kini adto kay ang kanada ay kunong bukog sa tao nga dili mahipos mao kuno nang musalingsing mutubo mansinitos na siya ang punuan mo to nga sukad ni atong ingon ni mama ko giluod kaayo ko kay nag-ingon man siya nga nakabantay ka nga ang mansinitos moturok ra na sa yuta og ang yuta napatyan og tao kini adto kay kanang bukog nga di mahipos mao man ang musalingsing ang punuan ana mo nang mahimo og mansinitos muto nga wa lagi kumuka og mansinitos mga kaasidik kay giluod ko sa istorya ni mama. Pila jug hato katuig nga magtinan-aw ko sa mga og mansinitos niya dili lang gyud ko musulti kay murag mauwaw pug ko magtan-aw ko sa ilahang mga kaasidik nga magkaon sa mansinitos murag luuron ko kay makadumdum ko sa istorya ni mama nga di man day kuno na moturok ang mansinitos sa yuta kung walay tawo nga namatay anang lugara kay ang kana day kunong mansinitos moturok ra na og ang yuta napatyan og tawo kini adto unya nadugay na kog agi-agi diri mga kaasidik kaning kinaot diri o pangpang man ni diri nya naamay na nagturok diri nga mansinitos nagkumbabit ani diri nya mutong naisipan ako nga imposible moturok ni nya di man ka ni moturok og way taong namatay kini adto nya giunsa man diri pagpatong sa patay. Imposible og may taong namatay diri nga pangpang man ni mga kaasidik di ka maligid nya ni man ni nagturok nga mansinitos. Maotong kadaagi nako ako ning panid-an dili gid ay siguro to tinuod tong ingon ni mama nga moturok ra ang mansinitos og ang yuta napatyan og tao kini adto kay imposible man og may napatay diri dapita nga kinabkaban man ni. Naisip nako og tinuod pa ng istorya ni mama nya ingon ani o ang mansinitos nagsunod-sunod man ni sa ato pa ang gipatay diri naglinya. Garbanan na motong na realize nako mga kaasidik dili dayto tinuod ay gisulti ra to ni mama kay aron dili na kumuotro og saka kay og bahulog problema Manila ingon ana ka protektado nga to ang ginikanan inahan mga kaasidik para dili ta mapahamak kay nabuslot maling ako ang diri dapit sa agtang mga kaasidik diri dapita sa may ulo kay nahulog ko sa mansinitos ni Manauling niya taas kaayo bato habog kaayo nya naigo sa bato ang ako ang ulo moto nga grabing dugo motong giistorya ni mama sa ko ato istorya ra ito niya para dili na kumuotro og saka mao na karon mga kaasidik nga muotro na puko og kaon unya nga ako ang mga anak ug mukaon ani akong mga anak ako pong istoryahan sa istorya ni mama kay aron dili pod sila musaka aron dili sila mapariha sa ako sa una ba nya kay akong gipanid-an dili man mangaon ani ako na lang ning himuong content para mahibaw-an ninyo nga ang istorya ni mama sa una igo ra daay ko atong istoryahan kay para dili ko mapahamak. Pero lagi nabalda isa og pila ka tuig gawa gid isa ko mukaon ni anang mansinitos kay lud-on ko kay makaisip ko nga bukog day na sa tawo yun sa lingsing mo hintubo na himong mansinitos nya kaunon po nato ang bunga pero karon mukaon ako balik mga kaasidik.